Dugang pwersa sa kapulisan ang giugment sa Cebu City Police Office. Kini aron mapatuman ang kahapsay ug kalinaw sa Sinulog 2024 karong Domingo. Ani ang report. Sila ang 442 ka mga pulis gikan sa Regional Training Center kun RTC ang gi-welcome ni Cebu City Police Office Director Colonel Renio Dalugdog kinsa may pahinumdum usab sa kamahinungdanon sa ilang responsibilidad sa Sinulog Festival 2024. Una nang ipahigayon ang Zen-Off sa miaging simana nga gilangkuban sa 3,500 ka mga tropa gikan sa Philippine National Police, Armed Forces of the Philippines, Philippine Coast Guard, Bureau of Fire Protection ug uban pa nga mga force multipliers. Ato ipabot sa mga katawhan na kinahanglan among iapila kaninyo na kinahanglan mutabang mo sa mua para lang gyud sa kuan masigurad nato ang seguridad kalampusan sa pagselebrar sa mga Sinulog 2024 kay kinahanglan gyud kayo namo ang tabang sa atong komunidad. Samtang all systems go na ang mga otoridad sa kalihukan sa kapistahan ni Senyor Santo Niño, lakip na nini ang penitential walk with Mary ugma sa kadlawon nga sugdan sa Fuente Osmeña agi sa Osmeña Boulevard hangtod na sa Basilica del Santo Niño. Isunod dayon ang traslasyon alas 7 sa buntag gikan sa Basilica padung sa Mandawi City ug Lapu-Lapu City. Kagahapong adlaw gipahigayon na ang dry run sa nasoy mga kalihukan di nakuha nila ang target nga oras. It was actually a very fruitful event bisan pag medyo lagiting gyud ang kainit po gapon practice na pud to sa deployment sa atong kapulisan ug sa atong APR ug sa ato ang security. Kauban si Clover Lumayag ug Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitan Bisdak.